Mangutana ra unta ko about sa mga relihiyon ug nganong gadinautay sila. Okay, yung pangutana, ngano kunong nagdinautay ang mga relihiyon. Ikson, ingani, naay nagdinautay, nasay nag-amiguay. Naay naglain ang ilang paminaw, nasay mga tao nagkaamiguhay. Okay? So, ingani ni igsuon, mismo ba ganin siya wala pa'y relihiyon, na magdinautay, na mag-amigo, normal na siya igsuon. Kaya dili na tumatawag yung normal nga, mauginay pagkinabuhi. Kaya napamagod si Satanas ni nga kalibutan. Pero kita mo ingon igsuon, sa kasaysayan sa mga simbahan kaniadto, dili lamang dinautay, pinatyanay pagyod. Ang Seventh-day Adventist lang ang wala ma-involved sa gitawag nato og pinatyanay sa kaniadto sa mga panahon sa Reformation. Okay? Sa panahon sa Reformation, daghang mga Protestant nga gipang patay. Okay? O daghan sa mga reliyon nga gaway. Tagaanta mo sa mga ginagmay nga gitawag natong kasaysayan igsoon. Ako'y gikuha diri nga mga quotation diri. Niya din igsoon sa kang Philip Scuff, The History of the Christian Church, Volume 4, page 166, nagingon, "The Lord destroyed the Jews and Christian. Let his anger be kindled against those that turn the tombs of their prophets into the places of worship. Let there not remain any faith but that of Islam." Okay? Adunay kasaysayan igsuon nga gaaway, na say for example ang Islam ug ang Christian kaniadto. Sa term nga gitawag natog mga crusade, daghan usab na namatay nga mga Hudiyo, ilalom sa pagdumala sa Islam, daghan sa Christian namatay sa ilom sa pagdumala sa Christian, daghan sad ang namatay nga naa sa Islam, ilalom sa pagdumala usab sa mga Christian, no? Ingana ang sumala sa kasaysayan kaniadto. Now adunay mga kasaysayan dinhi igsoon, for example, dinhi sa Catholic Church, no? Adunay mga kasaysayan kaniadto nga adunay panag-away, adunay pagpatay ngadto sa gitawag nato og mga dili magatuo sa ilang mga pagtulunan. Og ato na siyang igsuon nga matikit-an nga mga pagtulunan gikan sa Scuff Volume 5 511, no? Nag-ingon diri. For example, Béziers, a town in southern France with a large number of Albigenses, was stormed in 1209 by an army led by the papal legate Arnold of Sitioux. A horrible butchery occurred. The wild soldiery heeded well the legate's command, fell all to the ground. The Lord knows his own. Neither age nor sex was spared. Church walls interposed no protection, and 7,000 were put to death in St. Magdalene's Church alone. Daghan sab ang napatay sa gitawag nato og under sa gitawag nato og Roman Church anang panahon, og daghan ang mga Protestant sad ang nangamatay. Pero dili exempted niya na ang Protestant igsoon. Nasay mga Protestant igsoon nga daghan sad sila og napatay, no?